Mga isdang tuloy midagsa sa baybayon sa panagsama sa lungsod sa Mualboal sa miaging semana. Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR 7 mihulagway niini nga timaan sa kaabunda sa marine life sa Visayan Sea. Ang detalye sa report ni Femarie Dumabo. Giba na ba nang amobot og ikalima ka higayon nga midagsa ang mga isdang tuloy sa baybayon sa panagsama Basjot sa lungsod sa Mualboal sa miaging semana lang. Nitong Webes, nag-trending online kining post sa netizen nga si Maricel Hoser nga namunit sa mga isdang tuloy ang mga molupyo sa maong lugar. Mato ni Maricel nga nitong Webes, kaupat kay gayon nga midagsa ang mga isda sugod sa alas 5:30 sa buntag hangtod na sa alas 9 sa buntag. Sa laing video nga gi-upload online sa netizen nga si Michael Gimpero, gakidlap-kidlap pa sa kasinaw ang baybayon diha midagsa pag-usab ang mga isda. Sadya og mapasalamaton nga namunit ang mga molupyo sa dapit. Gipasabot sa BFAR 7 nga inay mabalaka ang ayan hinuong magpasalamat tungod kay timaan kini nga abunda sa mga isda ang dagat ug malampuson ang napatuman nga close season niadtong Nobyembre sa niaging tuig hangtod Pebrero ni tuiga. This is the effect of fisheries management, no? So karon ma-feel na nato ang effect sa close season, so at least karon nag-benefit na ta sa effect. Healthy. Ang Tanyon Strait is a healthy siya, ecosystem. So it's protected. Isa po na siya sa pinaka-productive na area. Usaw-usab sa gitanaw nga hinungdan sa pagdagsa sa daghang gagmayng isda sa baybayon tungod kini sa predator-prey relationship. Because ang sardines, they come in schools, no? So di man na sila ingon na solitary. In schools, gina sila. So, kung gukdo na sila sa mga predator, whether dako kayo or medyo gamay-gamay lang ano. Ang ilang school, they break into different groups, no? Ang lain, maadto dito sa mabaw. So, muna mag-naibitching. Awhag sa BFAR 7 sa publiko. Nga mutuman lang yun. Sa pagdili sa pagpanagat sa Tanyon Strait atol sa close season. Obani Cleofer Lumayag, Femarie Dumabok. Balitang Bisdak.